Ako si Jonabel Go, ang inyong midwife. Naalang ko'y i-share sa inyo ha guys. Alang sa mga mama nga bag-o lang nanganak nga wala kahibalo, nga isa ka pahinumdom gikan diri sa amua nga kung ikaw bag-ong nanganak, hinumdumi nga ayaw sa gyud pa inuma inyong bata og tubig hangtod 6 ka bulan. Kay nganong gibawal man ni siya tungod kay gi-advise sa mga mama nga exclusive breastfeeding lang yun ang inyong anak hangtod 6 ka bulan. Og isa pa, bawal magpakaon og solid foods hanggang 6 ka bulan. So, mo na inyuhang hinumduman mga mama nga bag-o pa lang nanganak nga kung mahimo likayan lang usa ang pagpainom og tubig ug pagpakaon sa mga solid foods. So mao lang to guys, ug kini ang inyong lingkod, inyong midwife nga si Jonabel Go. So thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel.